Hi! Simple reminder lang tonight, be grateful. Kabalo ba mo nga bisan unsa kamaot or kalisod sa atong adlaw, naa gyud gihapon tay mga rason para magpasalamat. Like pagpasalamat kay naa tay makaon, naa tay mainom, pamilya, good health, or simply because buhi pa ka karon. You know what? Gratitude doesn't mean everything is okay. It means makita nimo ang kahayag bisan pa man na ay mga kagulaanan ug kangit-ngit sa imong kinabuhi. And kabalo ka og unsay effect if you have a grateful personality? Mas peaceful, mas hapsay ang imong hunahuna ag imong kasing-kasing. So, ikaw, before ka matulog tonight, try lang gud og hunahuna or think og 3 things, tulo ka butang nga thankful or mapasalamaton ka for today. And I promise you, mas nindot ug mas tunghay ang imong pahulay karong gabi una. God bless.